Palit. Patay meow. Apa nih? Sana all. Maayong hapon, maayong gabi, ninyo diha tanan mga ka-good vibes. Okay. Dito nga rin ron sa kuan, sa Tuburan. Tuburan, Cebu. Sana all. Invited ta nga rin sa ako ano, suon nga amigo ba nga si Haron. Sindot can view mga ka-good vibes. Kuanta beach camp taron no, beach camp. Nya dayon, wag mong subukan itong amigo. Masisira ang buhay. Ulis bigan na nato no. Ever since amigo yan nato no. Good influence na akong amigo ha. Okay. Good influence kauban ko na ako sa mga kuan sa mga tagi-tagay, massage, chill. Good influence na ako na sa ako. Kaya sa ako kung ginagod ko influence yun nato. Pinanggap kaya nato na no. Anyway, so, natangari ron. Oh, kita mo. Good luck. Sa kanindot, no? Sana all. Sa ato mga isulti mga ka-good vibes. Invited ta sa ako amigo ron, no? Chill gamay. So, possible, ila-ila ta mo sa mga friends niya nga hopefully ma-friends na to sa mga coming days and hopefully years. Diba? So, ilata mo sa mga unya na tagay pa ta kay kapag always gisulti oy natin sa Tuburan na sa kapag always gisulti basta diring gapita good vibes lang. 2 hours later. Mga ka-good vibes, mga sabi mga ka-good vibes, mga videos ako ba pag vlogger lagi lay ko ba Okay. Okay. Mga ka-good vibes, manihapon sa tanin yung mga ka-good vibes ha. Oo, invited ta nga rin mga ka-good vibes. Sana all. Mga ka-good vibes eh. Ay, bay, ay katagam na ko ba ya? Ayun, ikaw pa. Ay, dito. Tara, dito. Ha? Manihapon sa tanin mga ka-good vibes ha. Muna itong mga atong binyo day mga katol so dagat na nga ito dapat ng atbak. Okay. So ngit naman ugma at dito mga ra ugma no. Siya na sa camera na to ha. Bye, salamat kay bye. Makaon ako mga katol, gutom ako. A few inches later. Mga ka-good vibes. Okay. Mo ko din ay venue na mga raw. Mga kauban mga ka-good vibes ba. Nice kayo nga mga people. Mga the best. Sa mga, definitely mga ka-good vibes sila no. Okay. Invited ta. So mao na tong dinner mga ka-good vibes no. Piniritong isda o adobong baboy. The best. Way laing mo the best pa ana mga ka-good vibes kung libre. Okay. Diba? Sana all. Plus ang mga tao mismo. So, muna mo ang camping place o ang amo ang location at bang sa dagat. Hopefully ma-video na nato no. Okay. So,
Thank you. And then hopefully kamo nga no maayo sa ninyo hang Huwebes to. No? Ana lang siya mga ka-good vibes no, together sa inyong family ba. Kaya sa gisulti pa. Basta diring dapita. Good vibes lang.